Usa ka lalaki ang ginakop human matud pa nag-viral online ang pagpanglab ni og headset sa usa ka pasahero sa jeep sa Zamboanga City. Ani report ni Efren Mamak. Sa video makita ang pugsanon nga pagbunlot og headset niining usa ka lalaking pasahero nga nakakalo sa kasakay niining nga lalaking pasahero sab samtang nagbiyahe ang jeep nga ilang gisakyan sa barangay Tetuan, Zamboanga City pasado alas 10 sa buntag adlang Domingo. Gumikan matud pa sa kahadlok wala kini nabawi sa maong biktima hangtod nga nanaog ang maong suspek. Ang maong hitabo na post sa social media og nag-viral online hangtod nga natuntun ang maong suspek kinaugmaan nga nagpuyo di ay sa panimalay sa iyang inahan sa barangay Bualan sa samang syudad. Antol sa interrogation sa barangay LGU, gibutyag sa suspek nga nabaligya na kuno niya ang gilabni nga headset. Ele mismo yung black ay niya bendale 500 peso ba? 50 peso ba kel? Apan matod sa kapulisan nga atol sa pagdakop ni ini sa suspek, gibutyag sa inahan ni ini nga duna kuno kuning problema sa pangisip. Pinakita ng mother niya sa mga kapulisan natin na itong anak niya may problema sa pag-iisip based on the medical document na hawak-hawak ng mother. Apan sa karon giimbestigahan pa kini sa kapulisan. Gikustodiya na sa PNP ang mga suspek samtang ginapaabot ang pagpasaka og reklamo sa biktima. Ginasulayan pa kini makuha og pahayag lagip na ang biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.